Mayong buntag sa tanan. Mayo ba nga atong kabuntagon? Praise God. Basta mga anak sa Ginoo kanunay maayo. Tod kay ang Dios nga atong gialagaran, gamhanan ug kanunay nakigauban nato matag karon ug unya. Sahay kita lay mo distansya. Pero ang Ginoo dili gyud mo palayo kanato. Hallelujah. Asa dili pa ta mo adto sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Magampo ta atong iduko ang atong mga ulo. Ug ako sab kamong gihangyo sa pagampo alang sa ubos ang alagad sa Dios. Amahan nga labing gamhanan sa makausa amo kang giduol uban sa pagpaubos sa among mga kaugalingon. Ug salamat ining matahom makabuntagon. Mawala nimo gipakyas o Dios ang imong saad nga duha og tulo nga maghisgot sa imong pangalan anaa gayud ikaw sa taliwala. Ug labaw pa kami sa tulo o God. Ug salamat sa imong presensya nga nagalukop nining mao nga building. Ug salamat o Dios nga matag usa nga niya karon gikan sa labing bata ngadto sa labing hamtong ginamhan sa imong balahang Espiritu Santo. Ug salamat o Dios walay luna ang kaaway sa pagtandog sa imong mga piniling katawhan in the mighty name of Jesus. Ug salamat sa kagawasan nga imong gihatag sa matag usa. Salamat sa dubling dihog sa imong ubos nga alagad nga magapamaba karon sa imong mga pulong. Sa akong kaugalingon wa ako'y mahimo apan salamat sa gahom sa balang Espiritu Santo nga nagahatag kanamong kaalam. Akong gitugyan kanimo ang tanang pagabuhaton ining taknaa o giekspektar kanunay ang imong pagpamuhat sa matag usa kanamo. Pinagi sa pagkamahal sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise God. Dalaygon ang Dios. So, mauron ang katapusang Domingo sa bulan sa Mayo. Sunod Domingo, June na. So atong nahibalaan nga dali ra kaayo mo labay ang panahon. Niadto damhon nga moabot na pod ang 2026. Inana kadali ang panahon. Apan kumusta ka no ang ato ang espirituhanon nga bahin? Ako nagtuo ining kabuntagon nga kitang tanan nga nakaila na sa Dios. Kanunay madaugon nakalagpas sa tanang mga pagsulay. Amen? Hallelujah. So kay ang Dios nga atong gialagaran magigsuon wala bagid mausab. Say mo to oh. Wa siya na usab. Nagpabiling maluluyon, nagpabiling mahigugmaon, nagpabiling mapasayloon. Bisan kita usahay mag-usab-usab. Bisan usahay dunay panahon nga makatatag ka discourage, bisag wala tayo naingnan, di ba? Usahay mo kalitag kaluya. Bisag way nag-away nato. Usahay makakalitag pangutana. Gusto ka niya akong pagpangalagad, no? Usahay murag way lami ang kinabuhi. Usahay dunay panahon nga murag ipulan ka sa kinabuhi. Kasabay na kasi nati, ana. Ako igsuon sa akong pagka-53 katuig nga pagpuyo ining kalibutana. Ug nakasinati na sa mga kadaghan sa mga milagro sa Ginoo dunay panahon moingon ko Ginoo. Pwede imo na lang kung kuhaon Lord. Kay dunay mga panahon ba nga gibug-atan ka sa mga pagsulay nga bisag unsaon imong paningkamot, bag matilud-anon ka pero dunay mga tao sa palibot nga gusto gyud kang pukanon. Apan salamat na lang nga ang Ginoo, abdi kay mo pahinumdom. Rusi kagamay sa imong pagsulay nga giatubang karon. Gamay ra kaayo na. Muna nakahinumdum dahil ko sa iyang pulong, ipahinumdum na sa Ginoo sa Mateo 5:10 nga bulahan ang ginalutos tungod sa pagkamatarong kay iya ang gingharian sa langit. Amen. So kinsay gustong makapadag iya sa gingharian sa langit? Paglipay kung lutuson ka kay usa ka sa tag-iya. Niini igsoon. Amen. Saad na sa Ginoo. Sa makadaghan akong giingon. Mahimo ang tanan sa Ginoo. Kaya niyang buhaton. Pero doon na day usa ka butang. Mahimo ang tanan. Di ka maglibog. Mahimo ang tanan. Pero doon na dili mahimo. Ang di mahimo sa Ginoo kanang manghimaka kung unsay iyang gisaad. Kanang mo deny unsay iyang gisaad. Once nga musaad siya, iya gyud ang buhaton. Amen ba?
So inana ang atong Dios mga igsoon. So inay kabuntagon atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo nga makita diha sa libro sa Philippians. Sinulat ni Apostol Pablo. So ako nagtuo nga kining mga pulonga dili lang sa taga Pilipos kundi dili sa taga Pilipinas usab. Amen ba? So atong basahon. Nakita na ba nato diha? Klaro na? So nag-ingon diri Filipos 4:6, ayaw kabalaka mahitungod sa bisan unsang butang. Apan sa tanang butang ipahibalon ninyo sa Dios. Ayaw kabalaka sa tanang mga butang. Kundi lang ipahibalo ngadto sa Dios. Diha sa pagpasalamat. Tanang mga butang maigsoon atong ipangayo sa Ginoo uban sa mga pag-ampo, pagpangamuyo, uban ang pagpasalamat ug ang tanan ipahibalo gyud. Let your request be made known to God. Ipahibalo ngano kinahanglang ipahibalo? Ngano ipahibalo man? Di ba? He is all-knowing God. Naghibalo na siya sa atong hunahuna. Ang pagsulti sa imong mga panginahanglan igsoon, pagbungat og mga paghangyo panahon sa mga permitting prayer requests, nagpasabot na, kung musulti ka, mubutyag ka sa mga panginahanglan, doon na kay pagsalig sa Dios ng imong gialagaran. Munang rason nga gusto ang Ginoo nga bisag nakabalo na siya, ipasulti pag yun niya. Amen? So akong panghinaot nga dili ta mag-ukon-ukon, dili ta magpanagana, dili ta maulaw unsay atong mga panginahanglan. Ipahibalog yun. Amen ba? Hallelujah. So, sa dili pa tawo pa dayon doon ako'y nailhan nga usa ka Kristohanon mga igsoon dito sa Mindanao. Kada prayer meeting namo, ang tanan musulti mga igsoon specific jud. Kaya unsa man po'y iampo sa imong mga igsoon kundi nimo specific ang imong paginahanglan. So, doon ay usa ka igsoon mo dito nga babae nga di ko siya musulti siya problema. Mutindog siya mga igsoon tabangi ko niya og ampo. Unsa man na sister? Unspoken. Unspoken ko no, yang anong litindog pa man siya. Yung ginuray na sayod ani. Nang labay ang mga panahon katuigan, amo lang hibawan nga namatay siya. Unsa iyang namatyan? Cancer sa baga. Kaya ato na yung panahon na, nag-anam-anam na ang iyang, nahibawan na niya nga na siya sakit niya, maulaw siyang mutugan. Pero ako igsuon, sultihan ta mo. 2009, nagsugod ang gibati sa akong tuo nga tutoy, dili ko maulaw. Panahon sa among prayer meeting, once a month, doon na may prayer and fasting. Ug doon na say overnight prayer. May si pastor, ayaw nalang apil og prayer and fasting mang, ayaw nalang apil og overnight, kay basig maluya ka. Kasi dihang nagpa-check na ko dito sa Dipolog City, ang doktor nag-ingon nga positive, doon na ko'y breast cancer. Pero wa sila kibalog unsay stage, 1 ba, 2, 3, o 4. Insya ato ning kuhaan sa biopsy o ba na nga term nga kuhaan ang part sa akong breast dayon dadun sa Manila aron hibaw-an unsa nay stage. In ko walay laing pamaagi na dok nga kanang hibaw-an nga dili na samaran insya mammogram. Dito ko sa akong edad ato may igsoon di wala pa ni mga 40 plus o man siguro o basta mga 2009 to 10. Pagbalik-balik na mo dito sa clinic, nga tuwa dito ang mammogram, lubat ang mammogram kay machine dahil na i-press ang imong breast. Unya, balik na lang sunod, bulan, misis, ni pauli na sad mi, pagbalik, wala na sad diha ang operator, nya wa may laing dunay mammogram sa Dipolog. So ningon na dayon ko sa Ginoo, Lord, bahala unsay stage ni Ginoo. Pero wa ka mausab nga Dios nga akong gialagaran. Panahon sa prayer meeting, appeal ko, overnight prayer, prayer and fasting, musulti ko sa akong panginahanglan igsoon, mao na akong gikinahanglan igsoon, specific. Kaya ako dunay pagsalig sa Dios nga akong gialagaran. Ug doon na po ko'y pagsalig ninyo nga akong makaigsuunan, nga tubagon sa Ginoo ang inyong mga pag-ampo. Kay nag-ingon sa Santiago 5:16, ang mga pag-ampo sa mga taong matarong dakong kahimuan. Musulti ko igsoon. Nang labay ang magtuigan, lain na akong gibati, mura na akong maluya, ngul-ngul na kayo, muabot na sa akong buko-buko ang kangul-ngul, musagbat na, mubanhod na akong mga bukton, mura na akong walay umoy, nigahi na ang akong tuo nga breast, mga igsoon.
Sige kog pangamuyo sa Ginoo, ko Ginoo kun duna pa kay katuyuan ining lawasa, imo ning i-restore Ginoo. Muna kanunay kong i-claim sa Ginoo bisag sige kog pa prayer request. Sige po kog pangayo sa Ginoo. Sige kog claim sa iyang mga saad. Nang labay ang mga katuigan pero giubanan pug mga herbal igsuon. Syempre ang mga herbal iya na sa Ginoo, iya na ang mga tinanong, maglaga og daon sa kamunggay, apil ang palawa, dayon mga unsa, mga labana, tanan gisulayan, sigig ampo panalangini ni Ginoo. Kining mga herbal, walay synthetic nga giinom. Pag-abot og 2010, 2011, nibalik mi sa dipulong. Pero nag-abtik ang akong lawas. Pagbalik na mo sa espesyalista, nga doktor, katong babae nga si Doktora Mata, nga espesyalista gyud sa breast cancer, pag-check niya. Sa kisa ingon nimo nga aduna kay breast cancer, ingo si Doktor kuan, nalimot lang ko atong doktora. Siya wala bisan gani gamay nga bugon sa imong tutoy, wa koy nakit-an. So ingon ni bako dayon ko igsuon, salamat Lord sa imong milagro. Ug akong nakit-an mga igsuon nga ang Dios nga akong gialagaran, kun isulti lang nato ang atong panginahanglan, siya motubag. Amen. So ayaw ka ulaw, say mag-ulaw-ulaw ta. So ining kabuntagon mga igsuon, atong subayon karon unsa ka importante ang pag-ampo. Nawala man, pwede ko tabangan. So ang Ginoo mga igsuon, gusto gid siya kana bang specific bisag kay balo na guna siya. Ingon bitaw Salmista David, wa pa gid ako isulti Ginoo, imo nang hibaw-an. Pero nganong nagtudlo man diri nga kinahanglan ipahibalo niya igsoon. So karon ang atong tema pag-ampo. Unsa man yung pag-ampo? Importante ba ni? Kini pag-ampo mga igsoon, importante ni para nako. Ug ambot lang kaha ninyo. Wa ko kahibalo sa inyo mga una-una og prinsipyo. Pero ang Dios nagtudlo nga ang pag-ampo importante. So nganong importante ang mga pag-ampo, mga pangutana? Usa ka pangutana pero dunay 7 ka tubag. Mura nay pangutana nga usa no pero daghan kay tubag. So dunay pay daghan dili lang kay 7. 7 lang ang akong hisgutan karon kay basig magabin-an ta. So 7 lang ka tubag ang akong ihatag sa usa ka pangutana. It is a way of communicating to God. Usa ka pamaagi ang pag-ampo nga makakontak, nga makaistorya ta sa Ginoo. It is communication, ang prayer. Muna yung mga pamaagi nga makasulti ta sa Ginoo. So, mo ding importante ang pag-ampo kay mo ni paagi nga musulti ta sa atong panginahanglan, musumbong ta sa atong mga kabugat, mga pamaagi nga atong ikasulti ang atong gamhanan nga Dios. So, kung gusto kang makigsuod sa Ginoo, kung gusto kang dunay pinasahing luna sa kasing-kasing sa Ginoo, matag karon og unya pakigsulti niya pinaagi sa mga pag-ampo. Amen? Basig mo ingon mo ako lagi sura sister. So labing maayo akong gihangyo ang tanan nga akong mga manghod. Mas nindot pa mation kun ati na lang yung itawag nako. Katong mga magulang nako mas nindot kun tawag na lang kun yung sister. Kay we are one family diha sa Ginoo. Amen? So, ay na lang ko tawag pastora, kaya wala sa Biblia si pastora. So, sister na lang, dayon ate. Kining mga pag-ampo, usa, kapaagi, aron atong ikasulti ang Ginoo nga labing gamhanan. Dahil mga tag, ako di man ko hilig mag-ampo. Pero nga nung successful man ang akong kinabuhi. Hello? Wa ka kahibalo. Nga nung ni success ka, bisan wa ka nag-ampo. Matubag na ron sa unahan. So atong nahibaw-an nga importante kaayo ang mga pag-ampo kay mo nay pamaagi nga atong ikasulti ang atong Dios nga hilabihan kagamhanan. Kung musumbong ka sa imong problema, sa imong mga kumare, sa imong mga silingan, pagbantay. Kay basig isang yaw ka sa tibuok barangay. So pwede po isulti nimo sa imong makaigsuunan nga tinuod nga nangalagad sa Ginoo. Amen? Pagpili og tawo nga imong kasumbungan. Hallelujah. Number 2, to overcome. Help us to overcome temptation. Makatabang nato nga makaasdang, makasukol, maka-fight
makasukol sa nagkalain-laing mga temptation. Bi atong lantawon no sa gisulti sa balaang kasulatan. Ingon sa Mateo 26:41, pagtukaw kamo, pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. So pagampo, pagtukaw aron dili madaog sa panulay. Kuyawa no? Sa lain nga term, mga pagsulay, pero diri panulay gyud igsuon. Nganuman, samtang niya patay ning kalibutan, musugot kag sa dili, dunay daghang mga panulay. Ug daghang mga pagsulay. Ug dili nimo mapili, duna gani panahon nga ang pinaka-close nimo, pinakamahal nimo, dunay panahon manggamit sa yawa aron kasulayon. Tinoo dili. Dan mingon ra ba dayon ka, Ginoo nganong kani may imong gigamit aron sulayon ko? Mamili para ba kag pagsulay? Di ra ba mapili ang pagsulay? Usay ba, di na ko mga lagad sa Ginoo kay si pastor diha, kay si sister diha, wa ko ganahe. Dili ra ba si pastor o si sister manluluwas? Ang Dios ra ba? So sa imong pasanginlan ang mga tawo. Pero kung muduol ka sa mga pag-ampo igsuon, madaog nimo ang tanang mga pagsulay nga moabot sa imong kinabuhi. Hallelujah. Ikatulo, it helps us to persevere. Makatabang na to nga makalahutay sa kinabuhing Kristohanon. Tagaan tag-espiritu sa perseverance. Tagaan tag-espiritu nga kanang mulahutay, mupadayon, bisan daghan kaay, bugat na kayo nga pagsulay. Pinagi sa mga pag-ampo. Ingon sa Episo 6:18, buhata kining tanan diha sa pag-ampo ug pangamuyo. Pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu tungod niini pagbantay kamo og lahutay gayud. Buhato nato ang tanan pinagi sa mga pag-ampo. So kung imong gibati karon nga mura na kag kasurinderon. Kung imong gibati may suon nga gusto na kang muundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Duula ang Ginoo sa mga pag-ampo aron ka makalahutay. Amen. Hallelujah. Lahutay gyud igsuon, padayon sa pag-ampo. Ikaupat, maghatag natog kaalam. Unsay gisulti sa Santiago igsoon. Apan kun dihay kaninyo'y mga nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios og dili gayud siya mopakyas. Kay ang Dios mahinatagon og maluluyon man sa tanan. Papangayua siya through prayer gyapon igsoon. Di ba kung mangayo ka, muampo man ka? Lo. So diha sa mga pag-ampo, mga igsuon, muabot ang kaalam gikan sa Ginoo. So importante gyud kaayo ang pag-ampo. Kung pamati nimo nakulangan ka sa kahibalo, duol sa Ginoo. Dunay usa ka igsuon nato day wala lang don siya kasimba kay nabilar ka alas 11 na gabi nag-out no. Sister Lika. Dito sa tindahan usa yang gi-testimony ni mga igsuon. Matod pa niya kay pag-take niya sa iyahang kuan nursing tikwan ra ni pasar siya. Pagkahuman niadto siya sa church ni pasalamat. Ingon siya, salamat kay sa inyong mga prayers. Kay tungod sa inyong mga pag-ampo, ako yung na-feel panahon kuno sa iyang pag-take og board. Nga gaan ka iyang lawas ug ang tanan niyang gitun-an sayon kay nang nahinumduman nga murag nagsunod-sunod magpakita. No pasalamat siya igsuon nga duna ko ni nagpaluyo nag-ampo ug siya pud paigsuon kanunay po daw siya nag-ampo. So nga bisan dunay panahon murag kapoy na ang iyang lawas. Sa dihang iya ko nang mahinumduman kanunay nga sa panahon sa prayer request kay mag-text man siya palit ko niya sa prayer request nag-ampo gid na ako ang mga women sana siya. Then siya po duna po siya pagsalig sa Ginoo. Tikwa lang gyud nakapasar siya. So ang Ginoo muhatag kaalam sa tanan nga nagapangayo. Amen ba? Usa giingon ang Ginoo, maging hatagon siya. Dili siya mopakyas. Kung imo nang padayon og basa, padayon og basa igsuon, dili siya mamuyboy. Dili siya mangwinta nga Dios. Muhatag yun siya. Pero kinahanglang duna kay pagtuo. Kay kung imo nang padayonon, kun magduha-duha ka sa imong gipangayo, sama ra ka sa balod nga bisag asa ihapak sa hangin. Ug ang usa ka tawo nga maduduhaon, ayaw siya padahuma nga duna siya ay madawat. So diha sa pag-ampo mga igsuon ubanan ug dakong pagtuo. Amen. Hallelujah. Next.
Ikalima nga tubag sa usa ka pangutana. By praying, it helps one another. Pinaagi sa mga pag-ampo, makatabang ni sa matag usa. O dire matubag igsoon katong mingon nga ako, nahimo mo kong successful. Nakahuman ko sa akong pag-eskwela at tikwa na sad ko sa akong board exam. Walang ko'y ampo-ampo. Mao ba? Pero atong lantawon. Ingon sa buhat 12:5. Buhat si Pedro nagpabilin nga binilanggo apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Kung basahon pa yun nimo ni padayon sa unahan, tungod sa mga pag-ampo sa mga kaigsuunan sa iglesia nga mainiton. Si Pedro dito nagtulog-tulog lang sa bilangguan. Kung imo ning basahon, palihog lang, inikibot sa inyo. Aron niyo may bawaan. Ako na lang i-summarize. Nagtulog-tulog si Pedro sa bilangguan ka atong panahon na humanagi punggutan og ulo si Juan Bautista sa panahon ni King Herodes. Og sabtan ni King Herodes nga ang mga tao nalipay man nga lutuson din ning mga nagwalin may tungod ni Kristo. Kay si Kristo ining panahon na gikayab na sa kalangitan. Og iyang gipadakop si Pedro. Sa panahon nga nabilanggo si Pedro magigsuon, natulog siya sa bilangguan, gigapos pa siya ang mga dagkong mga kadina, doon na pa'y mga gwardya, ug ang prisuhan dagko pa kaayog kandado. Pero kalmado siya. Kay nagtuo siya nga ang mga kaigsuunan sa iglesia, nagpaluyo niya ang pag-ampo. Ug tungod sa mainitong pag-ampo sa mga kaigsuunan, ang Dios nagpatalinghog, sumala pa padayon sa unahan, ang Dios nagpatalinghog mga igsuon, ug gapadalag manulunda ngadto kang Pedro. Gani sa panahon nga gipukaw na si Pedro, bakon, Pedro. Napugto ang mga kadina, naabri ang mga pultahan ug nanggawas sila. So imong makitaan nga ang pagpuloyo sa pag-ampo ngadto sa uban, dunay dakong kahimuan. Amen ba? So siguro, nahimo kang successful karon igsuon. Kay ang imong mama ug papa, hilabihan kamay ng puon alang kanimo. Mga kaigsuunan sa iglesia, nagpaluyo nimo pag-ampo. Imong mga pastor, nagpaluyog ampo. Mao'y rason nga bisag di ka mo ampo, nagmalampuson ka. Pero dungagan pag yun mo sa imong personal devotion, personal prayer, the more kang magmalampuson igsoon. Hallelujah. So dunay dakong kahimuan ang mga pag-ampo sa mga kaigsuunan, matod pa sa mga buhat. Napungkag ang tanang gapos ni Pedro, pinagi sa mga pag-ampo sa mga kaigsuunan. So sunod unom, maghatag kinig gahom ang mga pag-ampo. So kining 1 King chapter 18 verse 36 lang na akong basahon mga igsuon ha. Sa paghimo sa hapunon nga halad si propeta Elias miduol sa halaran ug miingon, "O Ginoong Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ipakita nining adlaw nga ikaw mao ang Dios sa Israel, ug nga ako mao ang imong alagad ug gihimo ko kining tanan tungod sa imong sugo." So ining panahon na mga igsuon, 3 years kapin nga hulaw, walay ulan sa Israel. Ug atong panahon na si King Akab ang nagdumala sa Israel. Ug nakapangasawa siya pagano nga si Jezabel. Ug si Jezabel nahigugma kaayo si King Akab. Nga bisag nakahibalo siya sa kamatuoran, iyang gipasulod ang Dios ni Jezabel nga gitagawag og si Baal. Ug mo ilang giampo, mo ilang giyukbuan sa hari. Ug ang mga propeta nga nagsimba sa tinuod nga Dios nanago na kay papatay ni Jezabel. Imoy rason nga gipadad ag hulaw. Ug sa dihang niabot ng tulo ka tuig kapin gipadala pabalik si propeta Elias pakikita ni King Akab kay magpadala unya kog ulan. So sa dihang iyang makikita dito na igsoon siya gihagit ni propeta Elias. Siya nga maghalad tag duha ka baka. Inyuha usa akwa usa. Atong ipamatuod. Kung matuod pag yun ang inyong Diyos nga si Baal ug ang among Diyos sa Israel. Pinagi sa paghalad sa baka nga gitagod-tagod nga kun si Baal nga inyong Diyos, musunog sa inyong halad nga wala maggamit og kalayo. Nagpamatuod nga inyong Diyos nga si Baal gamhanan. Ug ako sa samang pagi maghalad usab og turong baka nga gihiwa-hiwa diha sa halaran.
ug dili pa ko magdalang kalayo, ug ang kalayo sa Dios ra mo mag-ut-ut sa akong halad nga gidala sa atubangan. Nisugot ang mga propeta ni Baal nga sakop ni King Akab. O pila ra istorya migsuon ang buntag sayo. Dito na nagplastar na ang halad. Nagsayaw-sayaw ang mga manalagna ni Baal. Sige sayaw-sayaw sig tawag. Ginoong Baal, tubaga kami, padali kami kalayo, ug sunuga kini among halad. Sig sayaw-sayaw hangtod niabot na laghaponon. Kung imo bitaw nang basahon mag-igsoon hangtod sa 39, makatawa ka. Nganuman nagbugal-bugal si Elijah sa mga propeta ni Baal. Siya, oy, hapit naman hapon. Hala, pukawan ninyo ang inyong Diyos, basig natulog. O basig tuwa sa CR. Nakatawa ko ba? Kay, kumidya po dahil si ano, Propeta Elias, naana sa Bible. Pukawan ninyo ang Ginoo kay ganun, pa man nasulog inyong halad. Hala, sige yun, hangtod, naluya na lang sila mga igsuon. Nya panahon naman niya, kay hapon naman. So nagbutang din siya halaran, gihiwa-hiwa na ang mga baka, ug iya pang gibubuan ug tubig hangtod ang mga sugnod, gibutangag kanal ang palibot sa halaran ug ang kanal sumala sa balang kasulatan na puno sa tubig. Ug moday na ni duol dayon si Propeta Elias. Mao ni ang iyang mga pag-ampo. O padayon nimo pagbasa sa unahan, ang Dios sa Israel, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, nagpagdalag kalayo gikan sa langit ug giut-ut ang halad ni Propeta Elias. Lakip ang mga bato niini ug nahubas, nauga, nawagtang ang tubig. Ug ming luhod ang tanang taga-Israelita nga unta nagsimba na ni Baal. Niabot ang revival ug paghinulsol tungod sa mga pag-ampo ni Propeta Elias. Nagpadalag milagro, nagpakita gahom ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Ug mauusab karon ang atong Dios. Amen? Amen. Hallelujah. Katapusan. Pinagi sa mga pag-ampo. Tod kay ang mga pag-ampo importante. Si Hana nga asawa ni Elkana nga pila na katuig wa nakabaton og anak. Pinagi siyang pag-ampo, nakabaton siyang anak. Atong basahon. Unang Samuel 1:10 ngadto sa 11. Labihang guulan ni Hana og nagampo siya sa Ginoo og naghilak pag-ayo. Nanaad siya og miingon, "O Ginoo, nga labing gamhanan, kung tagdon mo ang kasubo sa imong sulugoon ug hinumduman mo ako ug hatagan mo akong anak nga lalaki, ihalad ko siya kanimo aron mag-alagad siya kanimo sa tibuok niyang kinabuhi ug dili ko gayud siya patupihan." So nahitabo ba na igsoon? Kamo na lang say padayog basa. Kung imo nang padayon og basa sa unahan, chapter 1 sa Samuel, 1 Samuel. Si Hana nga gibuli pag-ayo ni Penina. Kay sa unang panahon okay ra man ang duhay asawa. Kini si Elkana usa ka alagad sa Ginoo nga duhay asawa, si Penina ug si Hana. Matag tuig maghalad sila dito sa templo. Magdalag mga sunugunon, mangaon sila, inom sila mga igsuon og mga wine. Pero ang ilang wine dito igsuon, pure nga duga sa grapes. Walay mga preservative. So muna ilang giinom. Nya kay gibiyay-biyay man siya ni Penina, walay anak. Mao rason nga wa siya ni kaon imbes kung birato tingkaon, wa siya ni kaon, wa siya ni inom. Og miduol siya sa Ginoo. Og sa lain nga version akong nabasahan, ipubo ni Hana ang iyang kaugalingon at tubangan sa Dios. Buti pasabot, iyang gitugyan, iyang gihatag, wa siya nagpakabana kinsay maglantaw niya basta kay iyang gitugyan, iyang kaugalingon walay ulaw-ulaw nga nangayo sa Ginoo, nga unta tagaan siya anak. O kabalo kay igsuon ang Ginoo nagtubag sa insaktong panahon. Iyang gitubag ang mga pag-ampo ni Hana ug iyang gibuksan matud pa ang taguangkan ni Hana. O giumol dito ang usa ka banggiitang propeta nga si Samuel nga mo'y nagdihog sa unang hari sa Israel nga si King Saul og next ang ikaduhang hari mao si King David. Si Samuel nga propeta mao'y nagdihog usa ka bata nga gipangayo ni Hana. So pila ba kanato karon ang nag-ampo unya gitubag sa Ginoo? Lord, kung imo lang kong panalanginan, muhatag yung kong Ginoo alang sa imong buluhaton. Pag abot sa imong gipangayong panalangin, nalimot ka paghatag.
Nag-ingon ang Ecclesiastes 3:5. Kung ikaw musaad, ayaw langaya pagbayad. Kay ang imong Diyos once nga imong saaran, iya kining paninglon. Sudo nga siya na. Pagkahimugso, pagkalutas jud sa maong bata, si Samuel gamay pa kayo gipapuyo niya sa iglesia ugwa patupihi. Wala ka agig alot. Ug gani kining bataa, muna gisugdag tawag sa Ginoo. Nga bata pa siya, gitawag siya Samuel, Samuel, Samuel. Ug miduol siya, amahan kong Ili. Imo ba akong gitawag? Kung imo ni pareho basa. Ingon si Ili nga propeta, wala anak. Pag ikaduhi gayon, Samuel, Samuel, Samuel. Niduol na po si Samuel. Nga katong usa ka bata nga gipangayo sa usa ka inahan ug gihalad sa Dios. Siya dili, wala ako nagtawag kanimo anak. Apan kung tawgon ka sa makatulo, ingna, Ginoo niya ako. Kay ang Dios ang nagtawag kanimo. So igsoon, tungod sa saad ni Hana, gihalad niya ang iyang anak ug dunay gibuhat nga dagkong mga milagro sa kinabuhi ni Samuel nga usa ka batang pinangayo. Ug mga milagro, mga panalangin sa nahitabo sa kinabuhi usab sa inahan nga naghalad niini. Kumusta ta nga Kristohanon? Gituman ba nato ang atong mga saad sa Ginoo? Ang Dios dili mabiay-biay. Og hinumdumi nga diha sa mga pag-ampo, do na gyoy dakong kahimuan ug dili kaduha-duhaan. Amen? Amen. Hallelujah. Kung si Jonah nakagawas gikan sa dakong isda, pinagi sa mga pag-ampo. Kung imong basahon kining libro ni Jonah or Honas, nag-ampo siya sa sulod sa tiyan. Kagasupak-supak man sa tawag Ginoo. Hunas adto sa Ninibe. Kay sulti ang mga katauhan dito kahilabihan kadautan. Pero unsay gibuhat ni Jonah ni adto sa Tarsis. Di gipadad ag bagyo ang iyang barko nga gisakyan. Ug nagpadala ang Dios og dakong isda aron lamyon si Hunas. Aron ibugwak, aron iluwa dito sa Ninibe nga iyang gilikayan. Wala biya iyon gikaon ha, kaya gikaon pino-pino na, gilamoy, gisuyop. Kay nakahimo pa man siya ampo sol sa tiyan. So pinaagi sa mga pag-ampo pag hinulsol ni Jonah mga igsoon. Munay pong sana, kung si Jonah nakagawas man sa dakong isda, nakagawas ba? Nakagawas. Kung si Daniel nakagawas gikan sa langob sa mga leon, pinaagi sa mga pag-ampo. Kung si Pedro nakagawas man sa bilangguan nga bisag ginapos og dagkong kadina og mga puthaw nga palibot. Kung si Lazaro nakagawas man sa lubnganan pinagi sa mga pag-ampo na Ginoong Hesus. How about you? How about us? Bisan unsa kadako sa imong problema nga giatubang karon igsoon. Nga imong gihunahuna nga wa na kay kapadulngan. Ang Dios nga atong gialagaran, mausab ang Dios nga gialagaran sa mga propeta kaniadto. Ug wa siya nausab, nagpabilin siyang milagro, makagawas ka sa mga problema pinagi sa matinud-anon nga pag-ampo igsoon. Hallelujah. Siguro imo nang gibati ang dryness duol sa Dios pinagi sa mga pag-ampo. Andam siyang magpatalinghog kanimo igsoon. Andam siyang mamati sa mga pag-ampo siyang magkatawan kay nagsaad siya sa Jeremias 33:3. Tawgon mo ako magatubag og magpakitag mga dagkong mga butang nga wala nato sukad masinati. Ga-challenge ang Dios nga tawgon siya igsoon apan kita usay magpaukon-ukon. Usay kita magpalayo. Usay kita maulaw nga mutawag sa Ginoo. Ayaw ka ulaw. Sa diyang imong gidawat siya nga imong manluluwas. Anak na ka sa Dios. Doon na kay right nga butawag ka niya nga amahan. Mga muyo, mangayo. Ingon sa Mateo, mga Exod, Kapitulo 7. Kung ang inyong amahan sa kalibutan, makahatag man bisag dautan sila, makahatag mga maayong butang ngadto sa iyang mga anak. Unsa pa kaha ang Dios sa langit ganyong amahan, muhatag sa mga maayong butang, kung kamo mangayo kaniya. Amen.